Ipadayon gihapon sa dakbayan sa Sugbo ang pagsulob og face mask aron masiguro nga mapungan ang pagtakod sa COVID-19 virus. Subay kini sa gipagawas nga EO ni Governor Gwen Garcia nga optional ang paggamit og face mask sa mga open ug well-ventilated areas sa lalawigan. Aniya ang report. Gipasabot ni Cebu City Mayor Mike Crama nga lahi ang sitwasyon sa dakbayan ug sa lalawigan. Matud ini sentro ang Cebu City sa mga tawo nga moanhi sa Sugbo ug aniya usab dinhi ang bagang duot sa katawhan busa gikinahanglan nga padayon nga mag-amping nga dili mo katap ang virus. Bisan og adunay gitamod nga one Cebu Island apan dunay gikinahanglan nga i-consider ilabi na sa pagpatuman sa minimum health protocols sa lalawigan ug sa syudad. Ang Cebu City mamahimong dili mosunod sa executive order sa Gobernador Sanglit usaman kini ka independent o chartered city. Hinuon gipadayag sa mayor nga makigtigom pa siya sa ubang mga stakeholders may tungod sa isyu. Una nang giablihan sa mayor ang dakbayan alang sa tanang mga tao vaccinated ug unvaccinated. Apan higpit nga gipatuman gihapon ang pagsulob og face mask. Niadtong Hunyo 8 gipagawas ni Governor Garcia ang executive order nga naghimong optional sa pagsulob og face mask sa mga dapit nga bukas ug well ventilated. Apan required gihapon kini sa mga sirado ug air-conditioned areas. Apil na usab sa mga taong adunay balatian o simptomas sa COVID-19. Ang maong executive order gial kontra sa DILG ug mipagawas og memorandum sa pagpatuman gihapon sa face mask tungod kay anaa pa kuno ang pandemya. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.